Atong bisitahon kining laing lugar sa Compostela, mga kapuso. Nga mamahimo kang mag-unli swimming sa pool, kundi ang tubig gikan sa natural spring. Siguradong mag-enjoy ka uban ang imong pamilya nining Christmas break. Busa mga kapuso, tanam ang laag ta pinaagin ining report. Dinhi sa Barangay Basak, lungsod sa Compostela, gidayo kini mga pools nga mamahimo kang mag-enjoy ug mag-relax. Ang tubig nga nakapuno sa duha ka pools gikan sa natural spring sa dapit. Ug sigurado nga ang bugnaw nga tubig makapalinaw gayud sa huna-huna. Ang usa ka pool alang sa mga bata, samtang ang usa adunay giladmon nga kapin sa upat ka tiil. Aduna usab kini slides nga adunay gitas-on nga 15 metros. Walay bayad kung magdala kag baon o ubang pagkaon. Ang mga cottages mamahimong maabangan og 250 pesos hangtod sa 500 pesos. Luwas ang pagkaligo sa lugar tungod kay adunay mga lifeguards nga nag-duty. Swak ang dapit alang sa bonding o paglingaw-lingaw sa tibok pamilya o mga barkada. Anang view ma'am kanan sa naggadagan nga tubig kan sa tukod. Yeah, kanang improvement sa lugar. We make sure that ang atong mga tourist attractions nga naagyo mga maintenance utility personnel nga mo maintain sa cleanliness. Most especially kay ang among town, ma'am, kuan gyud mi diri, naa gyud mi no plastic policy. Gidag sa usab kini sa mga bakasyonista. Hindot, karon ako kasaway. Bukas kini matag adlaw, gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabii. Affordable lang usab ang entrance fee, nga 60 pesos alang sa mga hamtong ug 30 pesos alang sa mga bata. Uban ni Demi Hernani, Luan Merondina, Balitang Besda.